Hindi. Okay, ano makapawag ka sa tingin? Hindi ay. Ikaw tayo mo straight. Dati, Ellen, Gopa, Arka, Hamis. Happy salamat sa adutin ha. Salamat, agad ti. Salamat sa lingawan mo. Ina, lingawan. Good morning. Nalapan mi na rin ni Ate Ellen na Gopa. Mag-artista ba? Artista puting. Hindi sila open na rin lang magpajong. Tarag uyaping ti kay open siya pagdungog. Open na pud. Morning, waping. Mushroom na laman be. Kasi nga sa English, masom. Kasama na magkadang buwaga ka. Mushroom. Ana, kami nila uzon. Grabe dyan magkuati. At sa di open nga nila. Udah pa rin sa amon nila, dyan kawaton. Kuan ra ba natin di ba wahala ka ajos? Oo. Mahal niyo ka nang naiipakuan na. Ipauga. Dried mushroom. Kadto. Mahala. Olga. Lami ara ba jud? Grabe ko ba sa og alugbati na. Sa mo alugbati na meron ni kay dangog. Yahoo! Ngetawa no. Dangog ba? Kadingin sa ating pinagpak. Ayaw nang ungog. Labi ara ba jud? Dagko. Ingan di hangganahan jud. Rani. Ano na? Gisahon or kuanon? Lamin nila uzon. Mau saan natin? Kamis nila uzon. Gusi-gusi orang Taugo. Aja pud gagmad jati. May nga mo ko gamit ko kutsilo ng kuha ba ta kukuan kita gagong ate ili na og kanang may hand sanitizer nga gikan patus yang living kanang yang living labi nang yang living. Guwapa na. Unsa? Rawa na mga germs ang kamot. Buta na ko hand sanitizer. Jati. Gusto na lagi. Di ba kawan dungut-dungut di kawan ko gulat sa baboy. Ti, magihawog gulat og Huwag yan natin ha. Ang bastusan. Kaya ako nagbilat. Ang bastusan ng manunuay. baboy tayo sa araw na indong gulat sa baboy ti. Subahon. Kaya makaroon. Dungut ko dun. Ah, namang Ipik pa ba di ay? ha? Ipik pa ba di ay? Ipikit Buwan mo mo pa. Bigas kalendaryo. Joke. Lapas sa bagas kalendaryo. Kurang beriman man. Amang pangadua oras yun. Agang inistarahan din na mag... Nga ba? Anong mga tao? Lamura ba sagma ito? Kaya di magkanga ka nga. O may tagno, napaspasa. Mga tigri. Pero kuan. Mag-isip, magkanga ka nga inoon. Gusto nga nga na. Kasal mo nga na. Yung mga pobre rin na kay. Mao. Jama-jama, man ka nga. Ang magkakaagi nga na ron dato na. Di na basta-basta makuha. Nagsagasa na naman. Pero na, ay culture ron te. Oh, lagi. Katong naiila dyan, nabay chemical ng halo. Bitaw. Dala ba? Butang na nag-uhot. Kani kay ko anzid organic. Majumin kuan. Uy nga dito sa konti si Buti. Wo. Kami na dyan na. Aka ng lipang bread na lagi. Katong naimurag nagluko. Oh. Katong nagluko, bitaw. Tikungkong. Kami des probinsya kay. Pag mahala, bitaw tong dried mushroom. Karambinan. Oh, lagi. Kaya mga uhot na tama ha. Huwag na di matigong. Kaya guta. Mara panaglutan kayo. Pati mga uhot. Di ba tagutan? Pati ko, nagiti, itinihik. Kalakaluwi ba niya mo bisita? Mga uhot. Di ba ang sasako? Ate, kayo rin looy, unting. Di naman yung mga naong nga kaloyan. Di ba ang sasako? Kana na yung sa mana day. Okay na ba na nga ito? Di ba sa ito? Naman na ba sa Buti ha? Lami na siya gisahon. Tapos kay nang ganda ko na sa kuwang papang. Awag mo na rin kailangan. Uhot mo na di. Lawudon po dyan. Laoy, bitaw. Lipay na Agang papapud kuan, pais. paisan. Ano ta? Asin ano? Tarong asin. Lami ah. Ay, nindot naman na tayo doon sa una. Ay, wala na ko kakaon na na. Nakita man ko dito. Ang ginamag. Huwag kita ito kung wabing. Sige ito kung swagit. Na dito yung waping long. Dahil ito may tabunan man ding. Harapos kibot. Nada dito. Saan ko mga doha ka. Nga. Do ka sako. Ay, daghan ng... Do ka balde. Okay, pagpanuhot ba? Lami bitaw ka adyo na. Mo nang ganahan pun. Kato lagi nagluko nga japing ganahan lami adyo to eh. Hindi ka ni. Kutsiluan naman eh. Hmm. Agitan ko ano eh. Sako. Gijang lawas. Init na mo diha, try. O maguti?
Magaling mga grabe na ginita. Adam siya, kaya may aircon yung taon. Naman na kay presko hangin ba? Yung din hangin. Dili artificial. Dahaman na. Ano hindi na ikusikan, ikaon, bitsuro ng lamun. Nga narara. Buing. Malata ro na nga narara. Hindi na ikasar. Uy. Gagmay na wala kay ba. Sigurado. Ulit. Kaya nga, oh. Tukaran. Halika, di ba kita kuoping? A few moments later. Tabalos na kanina? Lagi videohan ko. Adjust sa kari. Wala pa nila. Wala nagbistidara. Thank you. Madabo ina tubig. Tama ning. Para po pwede mamana po. Ano yung sa akin? Sige lang to. Pagpuli ng bilat. Susugla pa ko'y bilat ha. Jung ang pingan. Kaya mo na iwan na ha. Kaya para maliwa mo Ate, ililo-ilang man. na mo nang nianhin na si Jack. Kaya ka po dyan na. Hilo ka na. Hindi mo. Hindi mo sa. Sama mo ko sa sati. Ana. Hindi na kamo kay taso ko ga kay ragot. Balik na naman pa rin sa ginawa. Kana. Kana chills pangabong chills kay kitang magpa-extension. Huwag man tayo bayan. Kaya di mo ko takas sarban na na. Ligo pa daw sa ate. Tingnan ni Gia ang buhatan ni Mama. Swear. Sama mo ko si Zak. Kaya how pang extension na. Hala dali. Hawa na mayor. Uy nga ka tayo. Lambi ka di. Maning kamot jud. Sige, ang bilat yawa na. Ang bilat yung pinaampingan kong ginokolor. Sakitan ka te. Okay, man. Lamig sa dito. Ano, arang ka? Arang, uy, gino ko mauwa, matamuhawi, gino ko arang nami amang panit. Agato na, pak. Gato pa. Pak. Para kami sa lagiti. Parang tangol ka kayo. Habis na daw. Ano sa imong version dati dalag bunti. Na, solusyonan na si Jajang pagkatao. I was the only one that can touch your leg. Para hilot flor. Batan ta ba flor. Hindi na mohilot kay umang na dong. Pero yun siya, maging na ni. Okay, pada sa magkukuha. Hoy ha? Kuhan ka na, promise na nataan. Nagdali na, mayor. Buhay yung mayor. Wala kay gilot nga sa yan. Taga ka diyan ni lalo. Sanggaan ngayon masarap yung cake niya. Basta nakabuhan ni batang-tang. Kailan pa ni kabuhan matanggal? Kailan na? 14 years ko. 14 years. Iyo, boss. Magkaapo na naman ka. 14 years. Ako. Gilangin. Tanawa yun. Atong ipangtapan na tumatil. Ano ra gitsay? Asa may... Uwo ko ato. Birate ora ka tinga. Bawa mo tang ate Elina. Samantang yung gawin ka. Ano kami, sabi ko ano? Amay mo sabi ta. Pwede. Pwede nila. Amay mo sabi ta. Kaya buhawi ka tato. Huy, ginukulord sa Hindi nga na pala, his. Ginuko naghanay sinsiyo ang magi mo. Ginuko pinapil tanan. Hira no. Naglibo. Amay mo sabi ka dito. Taro Oo, hindi hawid ba na? Hindi hawid. Kaya po nang dagan dito. Rumar gamer. Grabe ang danuga. Nag-gravity. Ibo. Unsa na pod? Eh? Patipad. Iwa pa kay bubo. Para magngani mo. Pwede nga. Oh, inja. Kaysa may banan di ganahan dan. Lami hiluton. Ara ka mo. Si mama kaya dahil ang tungtingil. Tambol ka kayo. Ara Naghanap tilaylan oh. Ang kani kay, hindi ko alam ni Pisa pa, padung ka sang gamay kuha ni panit, bukog naman. Sagi mong mama, sagi mong mama. Ang baga ang kani. Grabe sa mga tao. Oo, dal. Jara, aja na laman. Ang nice, murag milk ang gikuan na. Ah, mo rin gamit ate Elina dia. Yang living. Pagkato kay kupi ko magato ang. Kuan jay discount di pure. Hala kami sa gigad. Lagi ko orang hamis tahu hamis pas kinabukasan na ha pa. Nga ni wala mi hiluton. Ngani mo lamig pa. Mura pagbatang gamay. Kada bang Iingan na kay ginukuha ra jud kubaw ginukuha. Pero ba diba? Oh, dili ay. Uy dani rata kay wata lingaw. Ug ako ra isa diri kami ra magbinong-binong magbidyo-bidyo mi. Buang.
Kung karoon na kita po niya, mo balik pa mo yung kadubing. Hoy, na late ra ka. Ayun, sarap yung puntas. So, mawa na nag-inform na, hi guys! Welcome to my vlog and to my vlog and to my back to my channel. Ayun mo ma! Ayun, parang ganyan nga. Bagag ko ba? Shout out ko sa ang mamahay! Hindi ko kita mamahay! Harap yan na. Bagag ko rin kumo sa tilte. Harap, naghawi din nga na, kurapuan. Sige, pagkatawa mo ka na. Naghawi na nga na, ginuko at, ay, dugay po ni Jeff Juan, hantod mahilis pa damang kubaw na. Ang ganit kay kanang niwang nga. Nakahawit ka doon na. Buwa ba na yung vitamins? Ang sila, murang mag-hati. Kung ano ka lipak. Hawa na, Dabi. Ang lamata ka doon, ti. Kaya sila. Nagamo ko po na. Ang lamiyan ha. Ulit na mo? Ay, saan? Diyan na ka. Diyan na papawado sana. Uy, wag ka na gunang na alas 12 pa na naglingkuda na. Di kay alas 9, mahuman na, alas 7, alas 8, alas 8. Di, dali na na. Kaya nakakuha naman tas ako. Lugadan. Ito dyan na dito. Okay, ano makapawag ka sa tingin? Di ay. Dati, Ellen, Gopa, Arka, Hamis. Happy salamat ka doon si Hat. Ang lamata ka doon, ti. Salamat sa limaran mo. Sina, lingawan. Sige na ginawa. Kaya ba pag mga design ko? Ang kami nga design mo. Ayan, ako na kami. Pati yung sa kapupuno, 5 naman mo. Ay, na. Hello, lasas na dito. Ano na pang Hello. Uy, dali na naman 34